الله والحمد لله الله يا الله سبحان الله الله ولا إله إلا الله الله يا الله والله أكبر. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Musalipod ako ni Allah kang satanas nga tununglo. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamanghihatagon, ang pinakamaluluyon. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ang tanan nga pagdaig ngadto kang Allah, ang Ginoo sa mga kalibutan, ang panalangin o kalinaw, maanaa sa atong balaan nga propeta Muhammad ug siyang balaan nga kabanayan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang kalinaw, kaluoy ug panalangin sa Allah, maana kaning tanan. Nagpasalamat kita ug dako sa Allah subhanahu wa ta'ala nga gitagaan kita gigayon sa pagpadayon niya tong programa kabahin ning mga balaod sa Islam, ilabi na kining may kalabutan diha sa ibadat. Ug niabot kita sa lain nga pagtulunan nga mao kanang kabahin sa gitawag nato og itikaf. Ang itikaf mao kanang pagpabilin diha sa masjid sa pipila ka mga adlaw aron sa pag-ampo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ug tungod niya na mga igsuon, ningabot kita sa kabahin ini nga hilisgutan. Mo kanang ang kadugayon diha sa ihtikaf. Atong giingon nga ang pinakaubos nga kinadugayon o kanang panahon sa ihtikaf mo kanang 3 ka adlaw. Ug ubos sa 3 ka adlaw dili na kana maingon nga insakto. Mao man nga ang atong ihtikaf 3 ka adlaw. Nga atong giingon nga magsugod kini sa dili pa ang azan sa sob. Sa buntag nga pag-ampo sa dili pa diha magsugod ang itikaf hangtod sa ikatulo nga adlaw nga diha sa Maghrib sa ikatulo nga adlaw. Diha ang mo kana ang pinakaubos nga gidugayon sa ihtikaf. Kining lain nga mas'ala o isyu diri sa itikaf. Ingon ani siya mga igsuon. Diri sa 3 ka adlaw nga itikaf, kung ato kining balansihon, ato kining ihapon, kining itikaf, kung magsugod man diha sa kaadlawon, sa dili pa ang azan nga buntagon nga pag-ampo nga ng salatul sob, ug matapos kini sa ikatulo nga adlaw sa Maghrib, kung atong tanahon, balansihon nato pag-ayo, kung gintahon nato pag-ayo, 3 siya ka adlaw, 3 ka adlaw, ug 2 siya ka gabi. Mo kana ang kung atong balansihon pag-ayo. 3 ka adlaw, ug 2 ka gabi. Ug tungod niini mga igsuon, sa kining 3 ka adlaw ug 2 ka gabi, mo man nga diha sa gabi, dili pwede nga mugawas diha sa masjid. Mo man nga usa sa mga kondisyon sa itikaf nga na ang mu'takif, na ang tao nga nag-itikaf diha sa sulod sa masjid, dili siya pwede nga mugawas. Lain nga isyu o mas'ala kabahin ining kadugayon sa itikaf. Kining pag-itikaf mga igsuon kay sa dili man kalikayan. Ginaingon diri nga walay problema kung kibali muhawa siya sa pag-itikaf diha sa unang adlaw o sa ika-2 adlaw. Pwede siya nga muhawa. Basta kanang iyang itikaf niya, mustahab nga itikaf. Sa lain nga pagkasulti, girekomendar nga itikaf, pwede siya nga muhawa sa unang adlaw o sa ika-2 nga adlaw. O kaha, diha sa panumpa, kanang nadr, na say pangako, panumpa, nga wala kayo na specify o na takdaan ang panahon. Sa ining bahina mga igsuon, pwede siya nga mo kanang muhawa
diha sa pag-itikap sa unang adlaw o sa ikaduha nga adlaw. Basta mga igsuon, dugang nga pagpatinaw ini, nga kung ang tao, kung naa na siya sa duha ka adlaw nga pag-itikap, kibalin human na ang iyang duha ka adlaw nga itikap. Unya naa pagyapon siya sa Maghrib, sa sunod nga adlaw, naa siya sa duha nga gabi nga itikap, unya nahuman na ang duha ka adlaw, unya naa pagyapon naabutan siya sa Maghrib, sa ikaduha nga gabi, gikinahanglan mga igsuon, obligado, wajib, nga ipadayon niya ang iyang pagpuasa o pag-itikap. Mo kanang kabahin ni mundong gisulti nato mga isong kaganiha, nga kung nakahuman ka og duha ka itikap, duha ka adlaw nga itikap, ug unya naabtan ka sa Maghrib, duha ka adlaw, unya naabtan kag Maghrib, sa kanang ikaduha nga gabi, gikinahanglan nga ipadayon nimo ang imong pag-itikap para sa ikatulo nga adlaw. Mo kanay balao di mga igsuon. Nga makita nato ni nga kabahin ini nga diha sa riwaya o saysay nga kung human na ka na kumpleto og duha ka adlaw imong pag-itikap, unya naa pagyapon ka sa masjid sa Maghrib para sa ikaduha nga gabi, unya pagkaugma mao na ikatulo nga adlaw sa itikap, obligado, wajib nga ipadayon na ang imong pag-itikap. Mga igsuon, lain na usab kini nga tong paghisgutan. Kini gingon nga panahon sa itikap. Katumiagi ang kadugayon sa itikap. Karon mga igsuon, panahon sa itikap. Diha sa itikap mga igsuon, kung ibutang nato ang tulo ka adlaw nga mo'y ubos ka, mo ni pinakaubos nga adlaw sa itikap. Kibalit, tulo ka adlaw ang pag-itikap. Mao kini ang kauban sa pag-itikap, mao kanang pagpuasa. Pagpabilin diya sa masjid. Ug ang panahon sa itikap, o pinakamaayo nga panahon sa itikap mga igsuon, mao kanang sa bulan sa Ramadan, bulan sa puasa. Ang pinakamaayo nga panahon sa itikap. Ilabi na gayud sa ikapulo nga adlaw o katapusan nga pulo nga adlaw diya sa Ramadan, muna'y pinakamaayo nga mag-itikap. Balik ko na ito mga igsuon aron makasiguro kita nga ang pinaka maayo nga panahon sa itikap mo kanang bulan sa Ramadan. Ilabi na kanang katapusan nga mga adlaw, kanang pulo ka katapusan nga mga adlaw sa Ramadan, muna'y pinakamaayo nga panahon sa itikap. Ari kita sa lain nga angayan nga paghisgutan. Kining lugar sa itikap. Asa man ang maayo nga lugar sa itikap. Mga igsuon, unang masala o isyu. Ang pinakamaayo nga lugar sa itikap mga igsuon, unang nga masala nga diha sa Masjidul Haram, diha sa Makkah, sa Saudi Arabia. Laing nga lugar nga pinakamaayo, Masjidun Nabi sa Madina, sa Saudi Arabia gihapon. Lain nga lugar nga mas maayo mag-itikap sa masjid sa Basra. Ug lain pa nga lugar mga igsuon nga maayo nga mag-itikap diha sa Masjidul Kufa sa Iraq. Masjidul Basra mga igsuon sa Iraq na siya. Masjidul Kufa sa Iraq gihapon. Muna'y pinakamaayo kining upat ka lugar nga masjid, pinakamaayo kung mag-itikap. Pero kay layo man kita mga igsoon dito, sa ato nga lugar gitawag og Masjidul Jami. Kanang masjid nga diin magtapok ang tanan. Walay pagpihig, walay pagpili. Dako nga masjid sa usa ka lungsod, sa usa ka lugar. Diha ang maayo nga maghimog itikap. Ug dugang niya na mga igsuon, kining isyu nga atong gisgutan karon, sa katong upat ka masjid nga maayo kayo nga lugar nga diha maghimog itikap, ug dugang niya na mao ang Masjidul Jami. Kay layo man kayo itong upat ka masjid. Masjidul Haram, Masjidul Nabi,
Masjidul Basra, Masjidul Kupa, lahi man ka ito. Naara kita sa atong Masjidul Jami nga kanang dako nga masjid nga tapukanan sa tanan. Apan mga igsuon, kung adto kita sa uban nga masjid, nga gagmay nga masjid, nga dili tapukanan para sa tanan, wala ka na gid katugot. Dili siya gid katugot, dili man sakto ang atong pag-itikap. Kung masjid nga gamay-gamay lang, kinahanglan Masjidul Jami. Sa usa ka lungsod, sa usa ka lugar, diha ta mohimo sa atong pag-itikap. Munay usa sa mga masala o isyu kabahin ining lugar nga mohimo sa itikap. Lain nga masala o isyu kabahin ining lugar sa itikap, kung ang atong lugar, kibali syudad o lungsod, adunay duha ka Masjid Jami o kaha daghan pa nga Masjidul Jami. Kibali dako nga masjid. Sa usa ka lungsod o syudad na ay duha ka Masjidul Jami ba o pipila. Sining bahin mga igsuon, ang mu'takib o ang tao nga gusto mag-itikap, siya mismo magpili siya asa nga masjid ang iyang pilion, asa nga Masjid Jami nga diha magtapok ang mga tao, dito siya magpili. Walay problema ka na. Kay puro man sila Masjidul Jami. Siya na lang ang magpili asa iyang gusto. Mga igsuon, lain nga masala o isyu kabahin nining lugar nga diin mohimo sa itikap. Si kinsa katong nag-ihtikap o nagpabilin, kining ihtikap kung ninghimo siya ihtikap diha sa iyang balay, o ka ninghimo siya ihtikap sa Husaynia, o ka ninghimo siya og ihtikap diha sa center, o ninghimo siya ihtikap diha sa dili Masjid Jami nga kanang gamay nga masjid, dili Masjid Jami, gamay nga masjid nga dili siya Masjid Jami, ang iyang itikap dili insakto mga igsuon. Muna nga bantayan nato mga igsuon kay basig masipya ta ang lugar nga diin mohimo kita itikap Masjidul Jami nga diha magtapok ang tanan. Dili katong masjid nga gamay. Masjid diri, masjid diha, ginagmay nga masjid dili. Kinahanglan dako nga masjid nga pagtapukan sa tanan sa kanang lungsod o kanang syudad. Dili pwede ang balay mag-itikap, dili pwede sa Husaynia o sa mga center. Dili pwede ang itikap, dili man sakto. Maskin pagani nga giuna to, maskin pa nga gamay ka na nga masjid. Dili jami nga masjid, basta masjid siya nga masjid siya apan dili jami, dili pwede nga mag-itikap. Kay dili man sakto ang atong pag-itikap. Lain nga masala o isyu kabahin ni mga igsuon. Diha sa itikap, dili pwede nga pila ka masjid. Kibali, diha sa itikap, kinahanglan usarayod ka masjid. Kay kung ang tao, ang mu'takif, ang gusto nga mag-itikap, ninghimo siya og itikap sa kini nga masjid, butang nato duha ka adlaw, usa ka adlaw, o sa kapanahon, pila ka panahon diha. Pag diha, ningbali na pud sa lain nga masjid. Usa ka adlaw, duha ka adlaw ba diha? Sining bahin mga igsuon, dili insakto. Dili insakto ang iyang itikap. Dili pwede nga kini nga masjid mag-itikap sa diha, unya mag-itikap na pud siya sa lain nga masjid. Pila ka adlaw diri mag-itikap siya kani nga masjid, unya pila ka adlaw nga mag-itikap sa lain nga masjid. Mao man nga kining isyu nga atong isgutan o masala nga ang tao nga mu'takif nga moadto sa masjid aron mag-itikap, dili siya pwede nga mag-itikap og pipila ka mga masjid. Kung dili mag-itikap lang siya usa ka masjid. Mga igsuon, lain nga o katapusan nga masala o isyu kabahin ining kanang lugar nga mohimo kita og itikap, nga kung ang mu'takif o kanang tao nga nag-itikap na ay problema o na ay nakababag sa pagpadayon sa iyang pag-itikap. Sa ining bahina mga igsuon, kay naamang kay nakababag nga lisod kaayo,
na dakong problema, sa ning bahina mga igsoon, ang iyang pag-ihtikap maimbalido. Kung naay nakababag, naay dakong mga kabilinggan sa kinabuhi, nga nakababag, nga dili siya makapadayon sa iyang pag-ihtikap, sa ning bahina mga igsoon, imbalido ang iyang pag-ihtikap. Mao kana ang gipasabot nining katapusan nga masala o isyu nga atong gisgutan. Kabahin diha sa lugar sa pag-ihtikap. Mga igsoon, nahingunaw ko inyong nasabtan ang atong pagpatinaw kabahin nining mga pipila ka mga gisgutan nato nga may kalabutan diha sa ihtikap. Kanang pagpabilin sa masjid aron sa pagsimba, aron sa pagampo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ug minalagad sa pag-ingon, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang kalinaw, kaluoy, ug panalangin sa Allah, maana kanyong tanan. Daghang salamat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.